E-bike driver patay human gipusil kaginihang kadlawon samtang giingong namasahero sa barangay Kansuhong, Dakbayan sa Talisay. Ani ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Dead on the spot ang 33 anyos nga e-bike driver human gipusil sa wa pa mailing mamumuno. Pasado launa ganihang kadlawon diha sa daan sa barangay Kansuhong. Giila ang biktima nga si Rodolfo Apolinario Jr. alias Lutlot. Nag-drive kini sa e-bike sud na sa 4 ka tuig. Sa investigasyon sa kapulisan, nasuta nga usa ka lalaking naglakaw lang ang nipusil sa biktima kapila kay gayon. Moy hinungdan sa inanaling kamatayon niini. As of now, naanatay person of interest. Kay base pod sa mga atong initial nga i-conduct investigation, sa inigawas kini ato ang person of interest. So, isang involvement sa illegal drugs. Gisubay sa kapulisan ang tanang anggulo sa motibo sa krimen. Lakip na ang posibleng kalambigitan ni Apolinario sa illegal nga drugas. Sumapa, adunay nadawat nga report ang kapulisan nga nalambigit kini sa mong illegal nga kalihukan o gabi kini tigpa masahero. Atong gitan-aw nga anggulo ani is personal grudge. No? So tanang anggulo including sa illegal drugs. Gisubay na sa kapulisan kung aduna bay mga CCTV sa lugar aron matumbok gyud kinsa ang responsable sa pagpamusil patay. Samtang nagpadayon usab ang hot pursuit operation. Uban ni Philip Patricio Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.